Kailangan ka peluan. Bato, bato. Abi kong adik. Sakit na muna yun, Papa. Animal sintawan. Nailagi ko sa buwang. Bato-bato sa langit ang akong gustong mapalit. Pero yung bato sa sapa may gihatag. Karoon lang ka. Maagi mo ka diri ron. Tangan na ka diri animala ka. May mingaw diri dumugaran nila. Sakto juga kayo na magnegosyo sa mga kontras gobyerno kay Sagbahis kayo. Nindag bato ni mao pagitan ako. Bato niyo, bato. Si palit bato. Haka ni. Kahapon mo plaster-plaster na pitaw, wa pa palit dire. Kung sila daghan ko mo niupay dire. Wa man. Oh. Stilan 20 pa kaputo sa bilin. Sao man ako ni. Di man nagraham nuyok mo. Kini. Upat batan-on kini. Klaro kini mga naong gani. Mga batan-on, manuyupay kini. Suyop kini. Kini. Ay. Yung palit bato niya. Bato. Bato ba? O gabuli sa nagawa natin bato niya. Bato ba? Pang-bright ba? Pang-padar na ba? Break ng daan. Ha? Break mo daan? Di mo gamit na. Kaning mga adik ni number. Di mo gamit na. Di mo gamit na, bay? Manuyup day. Baligag lan, bay. Wala adik. Nagwere-adik mo. Adik magnaw mga ta. Abi kong suyop. Happy na baka tayo siyang palit niya rin. Ipalabay ko ng guro eh. Mahalin. Kini yung kinalang nagbalik niya ang bato. Kini. Hay pagis bato. Si pagkatawa. Kini ron. Hurot mo guro na yung 5 kaputos na kuha ni. Pero magbilin ko para kuha. Kini klaro kay hurot yun. Nagbalik niya ang bato. Kailangan palukap. Ito po. Kasabot ko nimo ha. Kailangan ka peluan. Bato, bato. Abi kong adik. Sakit na muna yun, Papa. Buwang mo na ito na. Nabuwang sa bato. Uli lang po. A few moments later. Bay. Bato bay. Amin mas ka. Ikaw? Surprise ni mo do. Ha? Buka patay uy. Adto patin dito. Wala bay kaning. Di lahi man to nga bato. Di na nasip bato. Kabutas guro na ako guro. Unsa ni mo gibiligyan ako tong primero, ha? Bato. Bato para ipupok mo, ha? Kani mas ka? Kining Ngano imo kong gibiligyan ani? Unsa may hindon, unsa may nakaon si mong di lahi na pagapalit ako una wa ko kabantay nga ingana din na. Di ba gito nga pagpa-bright? Pagpa-bright? Ang bato nga gusto nako, dili ko bright. Bato nga kung gustong paliton, katong biyahe tas langit, dili kay bato sa pa mo yung brigya. Di papalit ba na sa lain. Tinuogi ka na. Tagbantira gyapon ni. Tarong nga ko. Panti na dili ni skwinta. Suway ko ning bato, ang bito kininto sa ko. Ha? Ang binaginto sa ko. Hindi na kumpay talay mong bato. Bisa kung sa pa ng klaseng bato mo diha. Nasnak na nako. Wala na. Isa sa ato pa day. Kini mo ang bato. Di ba pagkaon sa ni bato? Para pupok sa imong